Para mong ipatanaw sa view sa kuan dana. Hiwata mi. Wata mi. Kisig mawa mi. Namawa mi. Kasga. Nggak mawa mi. Kasga na koy. Koy. Huwat. What? Hey guys, ay buntag dako sa dam dari sa Emilda Dam sa Umay. Ito pangari dari sa mangari ko dari dia. Wala. Di ara di. Ay ara mo din Guys, orang kanais kadto. Makawag problema. Yara guys. Aron pa ko nakangari dari, dora may dari pero karon pa ko nakari dari. Kanang nay na mao deni kanang gikuanan og tubig sa uwas ko sa ubay di ara mading dakla guys ang kanais uy baka wag problema ang may kaso og lugar mao deni siya karon pa ko nakangani dani ang namiya ni magmuni-muni guys. Among patanawon sa view, nara na parang kanais, kaadso, view. Siya kanang nay. Mora to kaning labay raman lagi may aram manginita. Aram mong ipatanaw sa view sa kuan dana. Ja, mga to sa kon, sa diyan. Palit kog photo ila dusilin. Ya, photo. Ja. Padong nami ngadtos among bahay. Dali yan. Hawid. Mut na me. Yes, aliana diha. Aliana. Kuwat koy. Kuwat lagi koy kay na tayo agi ko mulaktad kuno ta. Laktad kuno mi dana ko ni dakto na andari. Kuwat koy. Kuwat na mao nako apa? Kuwat ba? Kuwat kay sa aliana. Adi kuno mi ko ni tipasanan daris. Karon pa ko moagi daris likod sa center sa Putlongkam. Di mi musubes kalsada. Kaya nagluto o magputo susilin. Di agputo, puto bulang huy ba? Yan, kanang nang. Sige na mo palit og puto tagsi sa rang lami Ngari mi darin sa pag naglakaw rami. Panghuwat lagi koy kukoy. Ari ba? Nga tali yan. Ari ko na mitipas dari. Naidana Di mi yung subes kasada. Lakaw rami ari mi darin ta kanay nay. Koy de koy. Let's go koy di Kaya si Koy siyana na pa yung kauban. Tawat ko kada naging tukad-tukad daris. Awi nag-agi daris. Center dapit. Koy nauna na to Kanya po sang likod. Hawid ta. Awad. Hawid. Init puto lagi na. Yara di Hi kasi mong mama yan. Hi ma. Huwat koy. Huwat. Kukoy bijaan nami. Na. Hangat hindi ayoy. Bisang labang ngagdaan Ano mga bahay lamig da? Sama ni mga bahay damit. May mga bahay mananaw kita ka ng mga bahay. Koy, panghuwat koy, basig na bayabas. Tawag ka. Koy. Tawag kayo naghuwat. Kuwat. Huwat mi. Wata mi. Kisig mawa mi. Namawa mi. Kasga. Nggak mawa mi. Kasga na koy. Koy. Huwat. What? Uy. Narag mangga. Lubi. Bakit kadang puno ang manggang karaan. Pas kukoy na una na to Ito Nalagi manggang karaan Naibungawa. Hangat mong lakaw. Diyan nami guys. Diyan nami. Nas manggang dake. Ang mangga karaan na kagpunuan.
kukoy to ah. Nasa ununda ni koy. Kita tong bay dito koy. Kita tong bay. Ah, naikanding pa dito ah. Ata lagi pagdagan. Koy. Ata pagdagan-dagan. Ay, kukuk. Kukuk ug kanding. Ukang Ito ah. Tara. Grabe. Hangat. Kala lagi suwi nagpupon kay na iro. Wala usog na iro. Ano karang tay pag inade kay dakan katong tay kabaw day. Ah, dia nagsintir. Lazo nung dani agian yan. Ha? Pagdali. Ah, nakita na magsintir sa putlong kam. Lapot Dennis. Pagkaroon diyang bataga sa kasaka gados reservoir oh. Pasaway gados di ma. Oh, gani ako ikoy. Sa kasaka na ng simento. Marami guys. Ang inita. Guys, gikan migdam ganina. Anja mo dito sumit. Yan na. Nanas kukoy dia. Kukoy nagsaka-saka sa kuan. Ah, kukoy yo. ambak na ko. Ambak na ko na siya. Saka-saka. Mahagbang gali ka. Aglang buwa karang lawi. Ah. Magic Cruise. Ah. Ano yan? Ali yan. Yan na dyan sa kasada guys. Dali yan. Dali. Kainit. Kukoy to ah. Ya. Ya. Grabing singot. Uy. Apa sa'yo na? Dali day. Apa sa'yo na? Eh, day. Hangat sa day. Hi sa simong mama. Hi ma. Napa-birthday ma. Happy birthday ma. Ah, happy birthday. Unsa guys, maro ta among vlog karon. Ihangat namin ja mo babay sa ami ha. Yun na lang po sa vlog na mo. Babay sa aming tulo ni Coco yung Yana. Bye. Salamat. Bye. Pag-subscribe sa YouTube channel for Delisa Verse. Bye-bye.